Bling? Ida ang butong nga ito ginamaw na ito. Bungo sa kagang! Dili ba ito para ito, aday? Pati man ito agua dito. Saka-saka itong 6 feet niya. Wala tayo magkahunan. Hey, saan may kahunan ito, aday? Kanina labong ko nga ito kanong ay. Ay, mo na ako. Bukong-bukong na ito. Nakapalit ay kuan kundi sa biskwit kay naato ako mga amigo ron mo ari kun mamutong to sila. Pero ang problema ani na ako'y daghang butong pero mahadlok ang kumukat-kat na kung lubi kay daghang kay tuko ang pitlan ko ani. Sa may pagkakato niya. Sakto. Kato di akong amigo si Double P. Kini si Pabling si kuan Pablo. May ito si Pabling kay mo prase ito una kusog itong kato lubi ni katupo si Pablo. Mga watay sa tubutong sa una. Pero ganina ani sila grupo nganing Dos Alegres. Sakto mo ako magkakaton ng lubi. Ako sila pangitaon asa karong duha ka ha. Kung tao ko sanggot diri manang makita na ko silang duha. Ditson may mga butong. Asa mo sanggot? Panggabli sumay pero pwede na siguro may pangkuha butong. Atol ko kung tao ko sa luha. May Bling, kani mo baka ba? Tambok mo isa? Dami lawas. Grabe gini mo dagam nimo no. Puti masang kusugan ang sab-sab kay wa maginay. Pipita ng baba na. Ya pula man say dele mo ringon ibaligya. Adi wa pa na ikuan ako nga ibaligya na ko na. Yung pabutang na. Ha? Yung pabutang na. Adi sana ko ang Bible ko. What? Sa ato ba? Oh. Takan ng lubi daan no. Lami ikaw lubi ra kinsa lubihan daan. Ano ba? Kala di anang lubihan na diyan? Oh, kana ba dagang ibunga? Awa ko kakuha na labay pero na ko lubi. Oh. Na usa ka buk sa bunga nya. Lahing pagyud Sa nang lubi bakit kita pating sa nalahi. Uy bay. Uy, may na ako. Sorti kayo. Ako tuyo inyo ta. Usa labay. Sus, ganahan ito ka mukha og butong kay. Sorti kayo ba Bling? Sorti kayo. Ang problema kay di ko kamuumkat-kat. Uy, problema labay. Sus. Umayo kay magdano og sangkot kay mangumat og butong ron kay maglamaw taron. Hindi na tuloy na. Kataon kita lubi ron. Umay kay mang prase mis una, may kay kat og butong. Wa gi ko magdahog gi sa atong diskutan nga. Oh. Lamay kay ikaw butong. Pero na mo si abay. Wag ka lamang ko utang. Lamay kayo. Nga ang pagkatas. Di na maglamag baka. Butong lang. Butong lang. Butong des. Nya atundo. Oh, dala. Tana ka. Ali ka gagi. Tagsar sa grabe ni lubiha Perti taasa pero buhara may hak-hak. Lubihan Saan ang lubihan Oh, daduha. Okay na to. Taysa. Saan ba katos pa Bling ha? Bling! Asas ako yawan ko Bling. Abi ko nataga kas lubi. Grabe. Okay. Perti digahanan ng lubiha diri grabe gyud. Tingda taasa pero duha hak. Bungas kagang naugbi. Ani ko punuan ang saka kay may ni kay taas-taasan di. Halag taas ni basta antusong guni para makakaon sa kog butong. Kay inang lami kay kaog butong yon. Katabog ni kay parang lami kay lamaw yun. Ay, kalampos lagi ko. Blo! Oh! Amunita niya rin kuwan, Blo, kay para nga madatan na nito, kuwan. Kunan ng labaw. Ano lang mo butulan ako? Oh! Oh, Bling! Oh, mana dia sekali dia? Oh, na. Yan ko. Grabe kanan ko kuat mo gud. Dali ano. Bawo be kana ko ako mo ito. Okay, buso kita ng butong. Oh, simple. Dugar bila ka tuig ngono katilog butong gud. Sama. Ang atong pangandoy. Oh. Wa gid i kuan sa pangandoy. Buso kita sa butong. Oh, tani do no. Ako ka bitag butong. Saan lagi ka? Saan ko uban ni bisig? Maura ni oy. Ha? Maura ni foto pa lang pangita de foto. Ano la ida? Wala na. Tara na. Wala na. Dali ta. Okay. Ato ta. Di butang na to dani. Ha? Butang na kay kay. Mari kuha yung butong. Oh, Daghan kita ya. Kana kuha nyo. Oh, unsa ni? Apa yan? Bling, Saan na Bling? lain ako ng lubi ha. Dai na ko murag pareani oh. Di man siguro ni lubi. Berko na rin. Ha? Di ba ni lubi? Tawo. Di apil may buongon na ni.
Saan ko kabinga? Di ni maapil lamang oy. Sa ako nagsaka tong lubing ito ikaw may gaan. Kana ra mo biya to daw niya. Lapay na ako. Ikaw na to. Ayo, ayo kaon. Ang kaon na. Oo, kaon din. Dala. Dalo tani ato. Oh, dala. Kabahan to da. Dala. Kaya ato ni lamang. Grabe si Muta gid. Muta ni. Ang nakuan to gyud ko. Pero nagbob ka ta kao yun ron. Tara, tara. Ako na. Lagi. Oh, tara. Tara. Nagutom ko oy. Kamiya ni ko sa bawo. Nagutom oy. Grabe gyud basta alamaw di ginakundar di mahurot. Oo. Grabe gyud. Pwede nindong tagin. Nagu ang na to ni. Uya gyud ay. Oh, okay kayo. Grabe kung sudlan ko balde ba sudlan. Balde sudlan mo ana. Bling. Manita to. Oo, sabi ko kanang balde. Balde nga mura man sa ning yawag pa. Nakatay ko dito. Pagkano ko. Dadanan mo nga. Nya. Atong Sudlan na to na pagganto kwan. Kailan may lagay ikaw sa bawo. Kailan? Nakoy sundang diri. oh, nay sundak. Oh, sige ko. Ini akong sundang. Kuha ni original, kuha ni puwan. Oh, ni. Bro, Ha? Saman. girahin na bro. Kaya kamo gani kana wa man ni puwan. Di ko kumaon ni anaon ni pagana. Ha? Oh, ana. Ay, ayaw. Luyo, nganong buko-buko Dito na, man dito. pero Tigbas Dili na ka ako ko. dili ka mabunog. Bumot ka nga ng sam. Saan na to ni? Original na siya, way puwan. Oh, bira-biray. Eh, atong kuskuson. Ini. Parang Oh, saan ni? Oh, apil hok apil ni. Apil ni. Bawang ano niya na. Oh. Diyan na siya kanina nahon. Saan na eh? Ito, hari butungan no. Sakto yung Sakto kayo. kayo, sagbay luwang. Sagbiluwag, bayluwag. Sagbay luwang, sagbay uwag. Mura, kadong niya na. Sagbiluwag. Ato ibu ko ni kuan leng. Oh, lakas. Ala, tu ano binato ni siya bro kay. Oh, pasti lagi nabi ali na bro. Basta ko ni di ginunungan akong kaon ron. Am lagi aw. May kasi asto. Oh, no. Asa mo tong tagni kuan ang tagyan. Paanda mo siya kuan to pinggan. Oh, betul ko na. Si perti gini lami akhir. Pupuna ikut. Agyo. Ay so pre. Apa lang dong? Ayo, Ay, di dia ding. Ma, magagot ko tong ngipon na. Ato tu pabuton. Pabuton ya. Para nga man. Sige. Ari ba kay mana nagtimpla bay? Bayo kay managtimpla. Oh, mga unta. Oh, lamian ni daghana ni. Oh, pati lagi mo. Kanang sa tinuod lang kanang naa mo bisita karon nga moabot nga gusto sad mo kaon butong ba? Mao ba? Mo nya kamo marag sunod lang siguro mo ka butong. Dito pa di mi kakaon na dito. Okay, naam po bisita nga kuan mo abot ron. Basta ko alam mo Laman ni. Sige, dadala na siguro dito. Pasensya, sunod lang mo ka butong ha. Ako lang dalo na. Ha? Len, ready na kaon leng. Asa mo utong yan leng? Tidak mo to nga to gilamo na Bungo sa kagang. Dili may to para to aday. Pati man ito agua dito. Saka-saka itong 6 feet niya. Wala din makaon na kayo. Saan may kaon na to ni? Kanina lambong ko nga to kanyo na. Mo na ako. Bukong-bukong na to.